Mag-iya og manok sa Bisaya, mga badi. Right. Parang Bisaya nga manok. Right. Tara. Mga panakot mga badi. Luya, sibuyas, labuyo, sibuyas dahunan, atsal, tanglad, gata, espiso. Yes man. Oh lala. Lemongrass. Black pepper. Kalame. Bisayang manok. Ginataan nga manok. Bisaya pa gyud. Dili English ha. Plata mga bandi. Tatagasin. Salt. So, after sauce,
Okay, pwede? Ibutang na ito ang espiso nga gata para malamami na guys siya. Wait. Ano ka? Where are you doing? Jesus! Basta ako gimuluto. Good. Lami, gini siya. Tanawa mga badiyo. Sus! Oh. Ay, kalami! Sabi sayang manok. Ginataan pa gyud. Kalas kinig kanon karon. Kurada na ba di? Okay na ni timpla, okay na. Sabi ka the best. Bumbits na yun ni nagluto. Right. Paano sa tagisda? Para maluto og ay nagsamok-samok ra gid si natoy din niyo. Ay luto ng isda nga sinog pa. Sinog pa mga badi.